Tagiha og mga trabahante sa usa ka butane refilling station ang nadakpan atol sa pagpangronda sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office kaganina buntag. Mga salapi, notebook uban pa mga ebidensya na sakmit sa mga otoridad. Anang report ni Chelo Valiena. 17 ang nasikop lakip na ang tag-iya sa refilling station ug ang nanag-iya sa luna nga posibleng mag-atubang unya og kaso. Subay sa kamanduan sa mayor, gitahasan sa hepe sa Lapu-Lapu City Police ang mga sakop sa City Intelligence Branch nga susihon ang mga suokon nga dapit aron masuta kung aduna bay mga refilling station. Nagbunga ang pagpaniid sa kapulisan. Pasensya na mo Ay. Ano kay kabaluman mo daan nga bawal di ba? Iyang gipasabot nga sagad sa hinungdan sa sunog sa dakbayan mao ang pag-ulbo sa butane ug kini ang rason nganong ipahunong ang pagpamaligya. Aning hasad nga basin na ay mao nga kuan diri nga problema diri sa tuwa og kuya gyud ni dili ta gusto nga naimuulbo na sa dasunog amoy hinungdan. Gibarugan sa tag-iya sa refilling station nga ang pag-refill sa mga butane canister mao'y labing disenteng trabaho nga iyang matanyag. Iyang giangkon nga supa kini sa balaod apan maayo ra kini nga panginabuhian kaysa paghimo sa ilegal nga binuhatan. 350 ngadto sa 400 pesos ang suhulan nga iyang gihatag sa 15 niya ka mga kawani. Samtang ang tag-iya sa luna, miabag usab aron masiguro nga luwas ang refilling station sa butane. Usa siya ka fire volunteer sud na sa 18 ka tuig. Pangandama sa naman, sir. Sa ito pa nag-expected mo ani sa kaadlaw. Dakpan yun eh. Tama nga, tagahan po diri nangita ko daning buwan ko kanang beauty nagamit mga pobre lagi tao nang gamit niya. Sabot lang po ko sir niya. Oo, naabot mo gid. Nabalaka karon si Joel Tanquillo, tagalungsod sa San Remigio, usa sa 15 ka mga katrabahante sa refilling station, human sila dakpa. Gumilay makuha ang good sir. Kami rin may gisaligan sa pamilya good. Ako lang usa nagkuhan sa mga bati. Guwang na sa akong mamagpapa. Wala may lain choice. Moabot sa 56 ka mga LPG tanks, 7 ka improvised refilling equipment o 3,700 ka butane canisters ang nasakmit. Lakip sa nakuha mao ang mga notebooks nga nagtala sa mga kolektahonong bayad sa mga nipalit o mga butane canisters ug ang 1,167 pesos nga cash nga gituho ang halin. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.